O karon mga higala, ania ang laing sumpay ning atong sugilan. Ikaw, ako, ikaw. Oh. Naunsa na ka? Mix. Oh. Mix. Patay, matumbata. Ngano da ka? Buhay isa ko. Nata suot si Pano. Magkuyawan ang niyang pare kung makitanta. Ngano magabi? Naunsa naman sab ka? May bigukod di mo? Tara. Mag-aos na din eh. Mag-istorya ta. Dito lang tinggal ito sa may grotto kay magkadisturbo ta din sa ibang mga nag-ampo. Tara. Andam na ka masulti? Naunsa man ka ganina? Sige. Hilak ka mo nagtiwas. Utdaw na imong hilak. Ayun kung okay na ka, sultihin ko. Mular ka magkuno ka. Oh. Dili na ko makakita ni mo. Mingaon ako ni mo. Oh. Maunay, imong gihilak. Oh. Ginoo ko. Pugi ko. Gusto na ko siyang dakson o kugot. Pugi ko, Diyos ko. Ayaw ko kataw ha. Ayaw kalain ako, ha. Basig makaingon ka nga nakigat-igat ko, ha. Wa ba ya? Oh. Kung makaibaw sila si mama ini, ginisulti ko di mo. Kulatahon kitingali ko nila. O di ba, palargahon. Pero waman sa din ako tuyo, Wamagani ko magtuo nga magkita ta simbahan. Oh. Nagampo raman ko. Nagpatabang ko sa Ginoo. Kini naman ako makaya. Mao nga nagpalaban ko niya. Pero naamang ka. Nagkita man ta. Mautong wala ako makapugong sa kong kaugalingon ganiha. Sorry nga ni kakusko ni mo, ha. Sorry gid kaayo. Ayaw pag-sorry. Oh. Gano nihilak mo sad ka. Naluoy ka na ako. Tuod kinalipay ko siya mag-isulti. Huwag ka lang mahibaw. Unsa ako'y gibati ron. Lord, unsa ba ni? Nalipay ka? Nga naman. Di kinunta ko musulti ni mo ini. Ako nang gipugngan. Gani di anay ko si bahan tuod kay sama ni mo. Dito na ako makaya. Mahal ta kami. Mahal ta kay ka. Kung ako masito, mahal sa ko ni mo, di ba? Oo. Salamat, Lord. Uyab na ta? Taon sa doy, inusintigin sa kong pinangga. Di lang ta uyab, ha? Ha? Asabton ti ka, ha? Paminaw, ha? Huwag ito na kong damhang nga mahitabo. Pero ay kabala ka. Huwag may relasyon. Ako siyang ipasabot sa sitwasyon. Huwag ako siyang ipasaligan nga sa kong pagbalik, magpagkasal na mi. Yung anak na ko kadugay dito sa Saudi. After 17 years pa, unang kong ubalik. Daghan pang mga panghitabo ang moabot sa imong kinabuhi, Mix. Og nako, ang buot akong ipasabot si V. Unsa pananglit? Ambot. Ambot kun angay ko baning isulti nimo. Isulti na lang. Nisulti na migid ka na ko ustaran. Sa talang dili katuhuan nga butang. Anong maitago ko man ka? Okay. Usap may tabo na ko. Mapriso ka sa Saudi. O sa? Maunay tinuod, Mix. Yang anong gusto mong kang mato ko? Mahimo ni mong likayan ang hinungdan nga mapriso ka. Di na lang kong malarga, eh. Mahimo ra lagi ni mong likayan ang panghitabo nga makapriso nimo. Tuho iko. Ambot. Ay, Diyos ko. Nahimo naman hinoong komplikado ang tanan. Unsa man ni akong nabuhat? Unsa man ni?
Dili mi uyab. Pero mahal ko niya. Mahal kayo ko niya. Thank you, Lord, ha? Huy! Ay! Mama, sad, uy! Kipakurata na sad ko. Nganong ising-isi man ka diha, sa tanang hugas ka? Oh, happy lang. Nga naging happy man ka. Nga to bilabay nga mga adlaw, sige ka ra nagkurisma ng naong nimo. Nga day, ma? Ganahan na day ka nga permi kong mag-uol? Oh, di man. Natingaman lang gud ko. Basta kay happy lang ko, ma. Wa ka na malisuis pangisip atong anak Pancho? Siba ko lang, oy! Ba ni mo ro? Ay, di manggod. Di kalit ra mo gud na siya ngisi-ngisi. Hibaw, betas yung problema. Daghan ra bang ingon ana? Nabuang sa gugma. Siba ko lang, oy! Baru patakak ko jauh itu. Uy, Pancho! Nakadungog ka? Nalisuan na gits pangisip atong anak, Pancho! Nalisuan na cute! Pancho, naunsa na ba na atong anak ko, oy? Ay, patakak yaw-yaw dagot. Kita, ano ito? Kulbaan Yawan mo. sa talim. Uy! Nak? Tanawa, ma. Pa, tanawa si Notnot o Pao. Nikat-kat sa kahoy. Nasangit ang purol. Hindi katawaan nila. Ito ara, oh. Kakita mo? Unsa na, Luisa? Ha? Ay, salamat. Oh, ano day mo? Putan na inahan mo, eh. Ano day ma? Habi magun akong naunsa ka. Oh, kaya di katawa ka magkusog. Hala, uy. Nagtuo mong nabuang na ko, ma. Uy, simba ko in taon, ma, uy. Grabe sa dinyo, ah. Katawahan na ginako, te. Nabalaka lang sila ni mo. Oh, te. Naaon ako isulti ni mo ba? Bahin sa unsa man na. Wa mong kukoy lang kasultihan? Oh, sige. Sultihi ko. Bahin na mo ni Mix. Oh, unsay. Sultihan kiti ka sa tanan, te, ha? Ikaw, te. Na-inlove na ka parehas ka na kong edad? Ay, na-inlove na gitingali ka no kay parehas man ta permi, di ba? Wa pa ko ma-inlove anang idara ni mo. Aw, dili gid ta parehas tanan. Ay, Diyos ko. Nabalaka kayo ko inigitabuah. Nabalaka jud ko. Te? Okay ra ka? Lakaw na lang, uy. Sunod gayon na lang ta magsulti. Okay ra. Maminaw ra ko nimo. Okay ra ko. Sigurado ka? Okay ra lagi. Sige na. Sultihi ko sa tanan. Makasalig ka na ako. Ay, Diyos ko. Unsa may akong buhaton. Dili ni Mao ang mga panghitabo sa una. Wa pa masud sa akong una ang gugma-gugma ining panahon na. Oh, may mga crushes ko pero mga artista. Wa pa ko mobati og seryosong pagbati ining panahon na. Pero nahitabo ni karon. Unsa may akong buhaton. Ikay nag-usap sa mga panghitabo. Ikaw. Diyos ko, pasaylo ako. Nagkinahanglan ko sa imong panabang. Nagkinahanglan yun ko sa imong panabang. Oh, ma. Nag-lipstick ka? Gamay ra gani. Ako rin gisawayan katong hinatag sa akong amiga, ma ba? Aw. Abi na ko, bagi paabot kang bisita. Labi pa kay, naglimpyo ka. Manglimpyo bitaw ko kanunay, ma? Ay, o lagi, pero karon pa mahitabo ng lipstick ka. Ako rin yung tangtangon ron, ma, oy. Katulman sa sangabil, good. Dali! Dayon dire!
Si Mix? Isa, diyan si Bayang. Ngita ni mo. Uy. O, sa may toyo. O, sa may ato ni mo, Mayan. May alam ka. Kulpaan ako eh. Abi na ko siya. Makatago basad ka ako sa kong bation kun mo anhi siya. Dili ka makabantay sila si mama o papa sa akong lihok. Sige lang. Ang importante nga mahal ko niya. O mahal sa dako siya. Laaya, Inoy. Nag-process ko niya kung mga papeles. Pero di ko ganahan mo larga. Mo larga yung kakong dayon. Nga doon ang kay posibilidad nga mapriso ko dito. Labara biya, Inoy. Pila na kaadlaw nga wala ko makakita ni V. Nahiya na gano'n Kimingaw naman gid ko niya. Pero, utungon ko lang gud Kung hangtod ka no sa aning utunga, kinuuray mahibaw. Wala na ko makakita niya. Wala na sagit siya mo ani sa amo. Oh. Ginuktok naman sab ka. Oh. Naguna-huna na sab ka niya? Ha? Ay. Isil-sil siya mo huna-huna, V. Nga mularga na siya dili madugay. Nagsige naman ko na siya hikay sa mga papeles. Puong pa siyang mama. Nakita mamig niya sa merkado. Kung makahuna-huna gani ka niya, pag huna-huna dahil naglain ka na makalingaw ni mo. Ma. Unsa ang baka na ko pag huna-huna og lain? Nga siya raman ang makalingaw sa akong huna-huna. Ay. Dili na ako masuod sa amo. Magparog-parog ko na ako dinis kawas. Base pa rin gawas si Mix. Bisag layo, ragot. Basta makakita lang unta ko niya. V! Uy! Kamu man di ay ni. Asa mo? Doon na may paliton. Naalagit ka dinis gawas. May gipaabot ka. Naa si Mix sa ila. Nakadungog ko. Justin. Sorry, Mamila. Naa si ate. Trabaho man ron niya. Ikaw, wa kay klase? Founders Day man ko dronte. Wa mi klase. Mao ba? Barog-barog lang una ko. Basin pa dieg mo agi siya. Tinggawas naman ron niya. Wa na ko makauyon inida. Dili man ko ingon ani. Te? Ngano ka? Wa. Pero mas maayo nga musod ka nas inyo. Ha? Lamokon ka lang og binarog din he. Pero dili pa gid siya mo abot. Kay gikan sa opisina naa pa to siya daghang lakaw. Tana, Justin. Bye-bye! Bye! Nga naman to sa Tivera? Mura lagi to siya kisapot. Nahasol gid ko. Kay dili man ko ingon ana. Wa ko makauyon sa akong nakita niya. Maula gini diferensya kung batanon pa nga mahigugma kay agresibo kaayo. Mao nga muhangyo ko nimo, Migs. Ikaw man gyud ang may buot na. Ikaw man gyud ang nahibaw sa tanan. Ikaw na lang ang adjust, ha? Ikaw na lang mao'y likay, ha? Di ko kapasalig, ana. Di ko magkapasalig kun magkalikay bagi ko niya pananglit. Magpakita siya kagresibo. Pasensya na. Pasensya, gyud. Migs! Wala. Justin. Nunsa naman sad ka? Nag-uul na sa lagi na imong naong. Nunsa ka ba? Ngano ka ba? Ambot kung makasabot ka ba, konsultihan ti ka. Pero wasa ko'y kasultihan nga lain. Labad na kayo ang akong oo. Ngano lagi? Sige, sultihan na lang ti ka. Kami ni Daddy Loni mo. Ang buot akong ipasabot sila si Migs ug si V. Nagkasinapot na.
Ha? Nagkainlabay na sila. Oh my God! Uy! Ay, wag yung kay buot. Wag yun di ka makasabot. Nakasabot man ko, Mamila. Uyab na sila. Aw, kamo. Aw, sila. Ay, basta. Happy ramanggod ko. Di palagi ron ang panahon. Ha? Naguba ang mga panghitabo, Justin. Dili ni maoy nahitabo ka ni Adto. Ang buot akong ipasabot sa akong naagian. Dili pa ni ang panahon nga magkarelasyon mi. Layo pa kaayo. Daghan pang mahitabo labi na sa kinabuhi ni Migs. Unsa man? Unsa diay, Mamila? Hala. Hilog lagi ka. Nahinumdum lang ko sa gisulti ni Daddy Lodi mo. Atong nagsigip ako gisgot ihabahin sa imong project kapag time travel. Iya kong giingnan nga dili makahakunot na makasaha sa Ginoo kay manghilabot ta sa dagan sa panahon o sa dagan sa kinabuhi. Ha? Ako gid siyang gilantogi bahin adto. Pero karon akong nakita nga tinuod ang iyang mga kabalaka. Nanghilabot ko sa dagan sa panahon ug sa dagan sa kinabuhi. Unsa may akong buhaton? Mao nga muhangyo ko nimo, Mix. Ikaw man gyud ang may buot na. Ikaw man gyud ang nahibaw sa tanan. Ikaw na lang ang adjust, ha? Ikaw na lang mo ay mulikay. Siya nagsugod ini. Wala ginunta ko ini. Although, daan ang espesyal si Bey para nako sukad ka di adto. Pero wag ko magdahuna nga maabot ni. Nga mubati ko gugma niya. Ako og si V o Sara. Og ikaw ang akong mabana. Kamu ni V ang magkadayon. Kung wag ko nisultiha itong tanan, di ko mubati ini. Unya karon iya ko ingnon nga mulikay ko ni Bey. Nga ako'y mo adjust. Iyang giduduaan ang akong pagbati. Gidaliman lang siya. Ina, Mamila, oh. Salamat, Justin. Salamat. Mamila, ayaw lang gudog ka sa maayo. Kung makapauli na ta sa tong time, wala na kay problema. Mamila, ayaw lang gudog ka sa maayo. Kung makapauli na ta sa tong time, wala na kay problema. Walang gidintawon ni kalibutan si Justin. Nagtuo siya nga walay problema kung makabalik na sa among panahon. Kadako sa problema nga ako niyang biyaan. Dako na gyud kaayo ang pagkausab. Dili na gyud mao ang dagan sa mga panghitabo. Ay, Diyos ko, pasaylo gyud in taon ko. Pasaylo ako, Diyos ko. Sigurado kang dili ka mo kuyog? Di lang, Mamila. Magduwa lang ko. Naa na din ng game nga mugana? Game and watch lang akong duwaon. Sige. Pero pang-lock, ha? O, Mamila. Sige, adto na ko. Magdalang unya kong pasalubong. Bye, Mamila. Bye-bye. Tuwa na si Mamila. At tuwa na ko sa Dadilo. Dadilo! Oh, Migs! Oh, Justin? Pwede na yung istorya. Dali, so dali. Ako rumang usa kay nilakaw si mama. Si Mamila sa Dilakaw. Kung sa mga itong istoryahan. Tabangi ko makakita og signal. Aron, makaulit na may si Mamila sa among time. Oh, Naluoy naman ko niya. Daggan naman siya problema, God. problema? Oh, ikaw may niyang problema. Og siya. Aw, si V. Oh. Pero, saan mo yun ka sa pagtabang, be? Be, pasabta na ko kay wapag ko kasabot sa mga panghitabo.
Labi na gyud giun sa inyo pag-abot ining panahon na. O kung saon nga, makabalik mo sa inyong gigikanan. Pasabta ko, Justin. Oh, Kasabot na ka. wag yapon ko kasabot. Nisamot manoon ko kalibog. Ay, kalain. Daghan mo ka giskutan nga mga terms nga wag ko kasabot. Di isad biya kay ko maayo sa science, labi na sa physics. Pawaman na akong bulpin, be. O papel. Lisod tuhuan ang magipanulti ni Justin. Pero hinoon, tanan nga mugna sa science, nagsugod ba gyud sa murag imposible. Gani ang mga scientist sa karaang panahon, giisip man ng mga buang sa mga tao kaniadto. Pero kung tinuod ang gisulti ni Justin, mas maayo nga ako sa suportahan. Aron sa ingon, magkabalik na sila sa ilang panahon, ug wa na makapakgang namon ibi. Ay, ikaw nalay adjust, ha? Ikaw nalay likay. Kung wa na unya sila, wa na magbuot na mo. Wa na. Ayaw kalimot unya, Inday, ha? Muadto ko sa inyo para sa atong tutorial. Okay. Nang, Migs. pasensya na sa mayagi mga adlaw ha. Pero nakasabot lang sa tingali ka na ako. Nakasabot ka ayaw ko. Ayaw ka balaka. Salamat. Ug tuoday kung muhayag ang langit unya, manlakaw na sa tagtulo ni Justin. Mangita sa tagsignal. Sige. Tinudunta na ni. Aron makabalik na mo sa inyong panahon. Di ba, mao na yung pinakadako ninyong problema? Kung saon nga, makabalik mo sa inyong panahon? Maugid na. Mao lagi nga, ato na yung tinudon. Sugutan yung gabi. Kung duyugan lang sa panahon, basin pa. Magkakita tagsignal unya. Okay, salamat. Grabe hagod niya. Nakaanto siya nga wa may magkita pila ka adlaw. Kapi naman tingali sa simana. Nga wala ko makakita niya. Kung dili palang lain ay muadto ko si ila pa. Pero lain man sad kaayo kay dili man may uyap. Nganong dili man may uyap nga mahal man kaayo nako siya. Unya, mahal sa kuno ko niya. Kaayo. Pero dili may uyap. Lampara ba ya ini, uy? Makasabot ka nga na imong gibasa? Nagtuwad ba nag imong libro? Karon pa man ko ni nagtuwad, ma. Ako raman yung gituwad-tuwad. Kana mao. Natarong na. Dali. Dayon, Mira. Tinggal ko yun, nagdadag. Dayon. Niya si Vera. Si Ate Vera? Hello, te. Hi. Namisita ko. Unsa man imong gida? Kay Mito? Barato ko na. Hindi kayo kitapol ra ba? Tamis kaayo na. Gilamian kayo si Justin maong toa. Wa mo koyo kay nagkaon pa. Nga, daghan ng imong gida. Wala na sa bata. Toa pa, uy. Nipalit na sa daghan si Ate Vera. Pangaon na mo. Tamis kaayo. Hugasan sa dinato. Salamat kayo ni Vera, ha? Dadaan na diri panso. Ako po'y pabit-bito, no? Nana, madam! Kumusta na? Asa di ay si Mixte? Wala ko kakita niya. Mao ba? Busy lang tingali. Ay, salamat. Wala ay magpakita niya si Mix. Te, ingna siya, Tepe. Nga mo bisita-bisita sa diri panagsa. Parehas tangkot sa una, kot. Baptis ko tinuod, oy. Salamat tiri hagi, ha? Uy, sa payan, uy. Asa man to si Luisa. Dili ra sa draba ko magdugay. Mula ka na di ikate? Uy, ma-order to imong yan, he? Oo. Doon na pa sa ko'y importanteng buhaton, good. Sige, ha? Balik-balik tirite, ha? Sure. Salamat kay Mito, ha? Ay, pastila, oy. Ma-order dito yung yan hitaw. Luisa, mula ka, Rosbira. Mao ba? Vera, salamat kayo ni kay Mito, ha? Oy, way sa payan, oy.
Kadaghan naman mo nagpasalamat. Sige, arin ako. Matay bilipan akong Vera. Bisa pa man sa atong gibuhat niya, wagi mausap yung pagtagad ato. Pabalik ko na lang nato sila din pa. Ay lang pod. Ispiya pala ko yan sila tinuod. Kana. Hayag ka ng bituuna, oh. Basig di kinabituon. Basig, sa talahit na, Justin. Lagi. Sige, Mix. Pangita og kapatungan basin makakuha ng signal. Dito tarapita ay. Mamila, pwede dito pa min sa unahan. Sige. Anhir ako. Dali na, Danilo. Aw, Mix, dali. Buhat ako, eh. Ganado kaayo siya. Tinudoon tani. Aron makabalik na mo sa inyong panahon. Ay, ikulbaan ko da. Lahi ang iyang kadasig karon nga mutabang ni Justin pagpangita og signal. May giplano ka siya. Gusto ka siyang makabalik na ni Justin sa among panahon. Aron wa na mo pakgang niya sa iyang tuyo nako. Aw, Nivi? Ay, Ginoo ko. Dako gyud ang akong pagtuo nga maunay hinungdan, Lord. Nagkadako na gyud ang akong problema. Nagkadako na gyud. Ay, ni vibrate pero di hunong sa dayon. Justin, din gani mo gikan? Sa 2021. Hindi na mao ko ipasabot. Ang lugar ba katong wa pa mo maabot din eh. Di mo dapita. Cebu City ra makagyapon. Sa among condo unit. Ha? Saan naman sad na? Murag among bahay ba? Pero naa siya sa dakong building. Asam nang dapita. Ang lugar nga nato inyong gipuy-an. Mabulo. Ha? Mabulo ra di ay? Mabulo area naman eh. Pero sa reclamation lang dapit. Ha? Bisag ko nasabtan sa mga gipanulti, no? Labi na sa mga termino nga imong gigamit, pero mura ko may nasabtan. Unsa man? Nga ang signal nga imong gipangita, 2 oras dapit din dito mo gigikan. Oh, sakto ka, Danilo. Oh, Migs, sakto ka. Kung mao na, asa mga to dapita sa Mabulo? Wa may dakong building karon. Budiga man to among nagawasan ni Mamila. Budiga? Asa kang budiga ha? Daghan mang budiga sa Mabulo. Dali. Pangunan na to si Mamila. Katuod yung kaadto, Mamila. Asa mang budigahan ang kay akong atuon? Atong atuon karon, unyag madakpan ta. Sa unang pagdakop kon, mawagtang na mo. O, nakabalik na mo siyang panahon. Migs, dito misod sa budiga pag abot na mo ining panahon na. Sa ato pa, kinahanglan nga musod sa budiga og muadto gyud sa maong spot. Muadto ta, Mamila. Pero, di ba, daghan man tag gustong dadon gikan ining panahon na, Justin? Ang mga plaka, ang mga pictures. Naan naman tayo mga pictures din sa cellphone? Ang mga plaka, ang mga coins. Sagdin lang good to, Mamila. Justin, ato lang una ning planuhon. Di ba nang? Ato una ning planuhon, aron di ta mabulilyaso. Ato una na to ang area kung asa tong budigahan na himutang. Unya, atong tunan, unsaon nga magkasuhod ta dito. Muadto na dayon ta dito, Mamila, ha? Karon gyud dayon. Unsa namang orasa? Aw, sayo-sayo pa manang. Suroy lang ko ta. Mura lang ko og manage palibot ba? Sige na dayon, Mamila. Sige, tana. Yes! Oh, diha? Sa ilang budiga, sa likod. Uy, Ngano man? lisod kay security diha. Mamusil na sila kun may masakpan. Labi na sa suod yun. Ginoo ko. Tana, mamalik na ta sa agi. Kalma lang. Wa masad na manood. Pero ni ata sa gawas, og nagsigig tanaw sa suod. Tingalig makuha ta sa ilang CCTV, og dudahan na hinuon ta. CCTV? Unsa na? Tuod, basin og wa pa'y CCTV karong panahon na. Unsa din na? Surveillance camera. Ha? Tana, manglakaw na ta. Istoryahan lang na nato samtang maglakaw ta. Kuya, wag mo na yan, ha? Kung na mga what, ilhanda yun.
Ngiga na gud sa inyong panahon sa. Ay, lahi na gyud kaayo. Kining dapita din he. Di na gyud ni mao. Kana-kana kanang karsadaha. Lapad na unya kaayo na. Katuluhon tingali ang gilapdon. Mao ba? Unya na anay bagong daan diha. Lahos dito sa Imos. Uy, unya, kana mga bahay diha. Oh, i-demolish na unya na diha. Yawa, no? Katong reclamation area. Katong atong gisubay ganina nga mingaw kaayo. Og tag-as og mga sagbot. Mapuno na unya na sa mga dagkong building og mall. Ginit kayo suruyan da dilo. Aw, Migs. Lagi. Bao bitaw, naminarogani ko ninyo. Nag-imagine naman ko si Kadindot. Mao nga ayaw apuraha ang mga panghitabo karon, Migs. Self-control gyud. Aron ma-enjoy nimo ang kanindot ug kahayahay sa umaabot. Mao nga ayaw apuraha ang mga panghitabo karon, Migs. Self-control gyud. Aron ma-enjoy nimo ang kanindot ug kahayahay sa umaabot. May punto siya. Pero, hangtod ka na sa ako makakontrol. Hangtod ka na sa... Tinudon tani. Aron magkabalik na mo sa inyong panahon. Dili gid mawha sa akong una-una ang iyang gisulti. Kinahanglang pangandaman ko ni pag-ayo. Ang cellphone ni Justin, mag-video record ko. Aron kung magkinaon sa manggani, ilara kong masabtan. Mawa ng mga establishmento sumamo. Ug ilisan ang dakong building kinidapita. Ngano ka? Mupordoy ng kumpanya, ha? Kadako ini. Kaligon ini. Dito una ko sila mag-isultin ako. Pero, wag yung ka ko nila binuangi. Dili ka nga akong gituhuan karon. Bunga lang sa mga wailingaw nilang mga unang-una. Pero, wag mo sabi sinyalis nga. May diferensya sila sa pangisip. Ay, wala pa naman akong uwi. Paulin ako eh. Usika lang yun ako ng oras pag-anhira. Migs! Oh, uy, si B? Bantay ka lang inikabot na to, ha? Bantay ka lang yun. Oh, mura kang ihas na. Mura kang way grado. Isumpong tadi kasi mga amahan. Bantay ka lang. Diyan makatugikan sila sinang Luisa. Sinang Luisa ang gitong iyang tupad. Nindutas kong gibateri. Mura naman kong teenager ng pagkabutanga. Niuntol man ang akong kasing-kasing pagkaduwag siyang tingog. Ay, gugma. Unsa man? Ipanghagad lang yun mo yung pagkababay? Para ditawag ra gani. Hilom ha, hilom! Tarungan ka pagip. Paros puti ka ron. Kami sumama ni mo. Isabot mo si mong gibati, ha? Pero wala na magpasabot. Nga mong kusintiran ang mga kabuang ang musod ang utok ni mo. Kabata pa ni mo. Babae na pag yun ako. Musigit-sagit sa publiko. Malawag ka sa laki kayo mong nagustuhan. Kauwaw ka lang na. Matay. Dumi ugbot ang uwan mo eh. Hilom ka pa. Hilom ha? Hilom na. Kung di ka gusto mo sumot ang kapungot mo, hilom. Nagpugong metos kong kahulingon, ha? Nagbalik ka sa ormega niyo. Katampalong ormega niyo. Hilom na. Kadoon naman ko sa ila. Kabisita ho, kay ko niya. Pero kung tapos ko mahimo, utong lang yung ko. Salamat. Pero, ano siya yung ko, ha? Di ko kapasalig. Hangtod ka lang saan eh. Kaya ra na nimo, oy. Tingali ko madayon ang ako paglarga. Mahitabo ni. Pero, murag bidugay-dugay pa man tingali ang ako paglarga. Aw, ikaw mo na suwito sa mga paghitabo. Kano saan mo ko makalarga? Basta kay mga pila ka buwan, human sa kasal sa imong igagaw. Aw, dugay-dugay palagi. Tulo pa man kabuan ang
ato paabuton, una ang ilang kasal. Di raman mahibawaan ang panahon. Mulabay raman. Oo, noon. Pero lisod guys kong bahay no eh. Labi na sa kong sitwasyon karon. Hinumdumi lang yun, Mix. Hinumdumi lang yun kanunay ang akong gisulti ni mo, ha? Nga ma-enjoy raon niya ni mo ang kalipay o kaharuhay kung musubay ka lang sa dagan sa panahon. Kung ikay pasultihon sa'yo na kayo na. Pero sa kumbahin, di lalim eh. Di gyud lalim. Mauni, Mamila. Mali atong buhat na aron makasulta sa budiga. Oh, Ginoo ko. Gihimuan yun ni mo og plano. Oo. Aron di ta mo palpak. Pero delikado kaayo, Justine. Nakadungog ka sa gisulti ni Migs. Mamusil ang ilang mga gwardya. Kung masakpan. Ambot, basta kay nahadlok yung kuan ang imong plano. Mamila, dito na ba tagikan? Nakagawas gud ta. Pwede ra ta makasud. Sundon lang ni nato akong gibuhat nga plano. Unya in taon, Dudong. Doon naman tay mga dadong butang. Mamila, di na lagi ta magdaog mga butang. Na naman tay mga picture good. Ambot. Kaganahan mo pa uli sa ato? Ha? Murag di man kaganahan. Justine. Ganahan na ba yun kung mapauli, Mamila? Ganahan na kay kung mapauli. Ay, pila na kaadlaw nga wa ko tinggian ang bataa. Dilagi ko nung kainteresadong mo pa uli. Ay nga nugod tahong dili man, uy. Ang ako lang nga delikado kaayo ang pag-adto atong dapita. Di man gud siya makasabot, ana. Gahi sa kayog bataa, uy. Bisa ka makabasol niya, kay. Naghagod ko siya buhat o plano. Nakita na ba nimo iyang plano? Oo, iya ko ipakita. O niya. Sayon ra. Delikado, god. Pero, wa man siya laing paagi. Ay naa pa manggod tingali laing paagi ba? Mo pasensya lang gud una. Makauna-una ra lagi taglaing paagi, uy. Sa tinuod lang, no? Doon na mangyulaing paagi nga sayon. Aha? Sayon ginunta siya. Pero lisod lang yun. Unsa man na. Sayon unya lisod. Muadto ta. Mangutan ta sa presyo sila mga bligya. Pwede man na, di ba? Oh. Kunya samtang makisulti ka or ako ba, kamong duha ni Justin, magtanaw-tanaw kuno sa palibot. Pero mangita lagu higayon nga makaadto sa budigas likod. Na, kadali na tong masakpan, ana. May tindahan na nga daghan og customer kay malipat-lipat na to ang mga tindera. Lisod na, uy. Lisod. Lagi? Lisod di ay? Kung sundo na to ang plano ni Justin, lisod gihapon. Gawas lang yun kung muduyog ang panahon. Mauna lang yun ay atong iampo nga muabot ang hustong higayon. Mao nga, ayaw lang yun pangluod siya mong mamila, ha? Sulti diya siya ni mo. Oo. Nagulo siya, oy, kay... Wa mo kung kamutagad niya. Ang angbi. Justin, usuway lang yapot ang pangitag signal. Adto ta dapit sa doon sa budiga. Di lang ta musuod sa budiga. Di ta musuod sa koral. Sigawas lang ba? Adto sa likod gabahin. Mao naman gud nga area diha. Basin pa na makakuha kang signal dito. Basin pa na eh. Di ba? Basin lang gud. Sige. Adto niyang gabi eh. Di lang nato kuyugon si Mamila. Unyag na anay signal. Unyag na to imong giingon nga link sa future o karon. Mahabilin imong mamila din he. Uday sa. Sige. Ato na lang siya kuyugon. Abi na kog dili na gyud ko nimo tagdon. Sorry, Mamila. Peace na ta, ha? Peace man gyud ta. Thank you, Mamila. Pero... Ay... Di naman sa takalakaw. Kay uwan naman sad. Ugma lang. O diba, sunod ugma. Tuo di ay. Ako nang giandamdaan ang mga coins nga ato unyang dadon sa atong pagpauli. Wow! Ug naa na sa ko'y pila ka plaka nga gisuod sa akong bag. Aron in kaso kon makapauli na ta, may madagit ta gawas sa picture sa imong cellphone. Nanasad gani sa akong bag ang pila ka pictures nga atong gipa-develop.
Ang ako din game man watch. Prof, maghihapon na. Oo. Hasta ang atong kamera nga pinalit ug ang film naapabi to'y duha ka film man tingali nga wa na to magamit. Excited na kay ko, Mamila. Parehas kita, Justin. Parehas ta. Mayroong tag di na uwan ugma, oy. Lord, ayaw na pauwan na ugma, ha? Please! Sugot lang, Mamila. Magbanding naman ni. Basin di ay magkapaulit na taon niyang gabi, Ala, sige. Okay. Yes! Tayo! Naan na siya? Oh, ablihi. Oh, nakapalanghida ka. Oo, nisugot na si Mamila. Magbanding man kuno mo. Lagi, magbanding ko no. Bisa na ako kasabot, anak. Oh, sige na. Lakaw na mo. Adto na ta. Adto na mi. Sige. Bye-bye, Mamila. Bye-bye. Ay, Lord, panahon na ba nga makabalik na mi sa tuig 2021? Karon na bang gabi ini mahitabo? Maayo! Nay Mix! Nay Mix! Nilakaw ra ba si Mix o wa po ang iyang mama? Nang! Naasi Nay Mix! Uy, nilakaw ra ba Inday? Ipatag unta ning suwat ni Nang Vinny, ha? Ako na lang ihatag, be. Ibili na lang na. Ako ra ning ihatag niya, ha? Unsa makaisod ining suwata? Ako abitaw gihapon ni. Ako ning ablihan. Mix, magkita ta ugma ha? Adto ako sa school. Miss na kayo tika. Love you so much. Ginoo ko. Nakahimo siya ini. Dili gid ko makatuo nga ako makahimo ba og ingon ini sa akong kabatanon. Dili ko ni ihatag ni Biggs. Bahala na ang angay ini. Gisi-gision. Uwa man kit siya. Kalain niya. Iya tong gisnabang akong suwat. Makahimo si Ana na ako. Tagaan pa na ako si chance. Basig nalangan lang. Uwa man kit uy. Nisakit naman ang akong bagtak. Di naman kitingali tumuan eh. Be! Wa naman kay klase. Tada, mang snacks una ta. Pasensya na te ha. Naama ko gihuwat kod. Si Migs. Dili tumuan he. Ha? Tanan na. Labing siguro gigutom ka na kyud. Dali na. Ayaw lang ko guniti te. Tana. Dili ko mukuyog ni mo te. Paagi ako be. Tabi. Ngano na ibaw man siya nga si Mix ang akong gipaapot. Ngano magkapil-apil man siya. Sobra naman yung iyada. Sorry, Lord, ha? Pero dili naman maayo ang gibuhat ni Ate Vera na ako. Unsa mag-iiyang labot sa akong kinabuhi? Si Mixad, nisulti siya ni Ate Vera nga makikita ko niya. Ingon anak na sila kasuot. Naglagot agad ko. Nahiubos agad kaayo ko. Wa ko kasabot. Gaya gusto mong anak. Saan rin urasa? Bitaw, no? Panso, gikulbaan ko na. Wa ka to makikita ni Mix. Marami nagsugat si Migs eh. Kau ba yung Justin? Awa. Kung wasan tingali ko makita ni Migs, sabi naas kong nauna. Ay, nagkabadlongo naman ng imong anak nga si V, Panso. Nakabantay ka? May kundat naman. Sa pagsultian na, uy. Imo ba ng anak? So ba tawag mo na? Ha? May nanggani kay tarong na si Migs.
Nakasabot ako sa lihok ni V. Kami mga laki, pura mig-iring, oy. Magkapalimaho na yun, eh. Hilom, oy. Hilom. Ako lang kuyawan kung madapatan ko na bata. Pancho. Ninduta din siya yung panahon sa. Pwede na lang magpa-deliver og pagkaon. Kayo, basta daghan nindot. Haya-haya ko na ninyo. Kuyog lang namo ni Mamila. Unsa? Aron, magkita sad mo sa imong self. Kuyawan ka na sa? Sige nga. Makita na yun ni mo dito nga, tinuod ang mong gisulti, nga kamo ang magkadayon ni Mamila. Oh, si Mix? Naasya sa ilang Ate Vera? Lagi, kuyog lagi na mo. Kaya makita na yun mo dito. Ang imong forever. Mugawas pa ko, ha? Padayon lang mag-istorya, diha. Mugawas siya. Muhawa na ko din, eh. Dili mahimong iya ko makita. Maudi ay nga murag supak siya namon i-mix. Kay doon na di siya plano. I-match di ay tingali nila si Mix sa ilang kaliwat. Tingali, doon na siya apo nga papay. Nga mo iyang itupo ni Mix. Pero nipasalik na si Mix na ako. Iyan akong gisaaran. Nisaad na siya na ako. Nipasalik na siya. Naunsa naman sad ka, V? Ngano di ay? Tarong ang tubal ng inahali mo, ha? Oh. Ang hilak pa ka. Mag-istorya taron human na tong kaon, ha? Tiwas dihang kaon. Ayaw ka bala ka, di ko mga saba. Mag-istorya lang ta. Ay, Ginoo. Pero magka. Dali ka man lagi. Ay, napikal ko, oy. Ano istorya, be? Ops, puyo diha. Pumpugan mo ko mo. Una sa tanan, nakas kapungot. Tingalig imong mahinaykan. Aw, pasensya. Ay, ragod pag-anak, Pancho. Hinumdumi nga wa panibot atong anak. Unya na ihas pa na siyang gibati. Kung magpadasap tas atong gibati nga makigsulti niya, dili masulbad ang problema. Sa ato pa, ato na pasagdan. Di ko sa'yo buhato na na. Uyag, mo na hinunay, mula tao sa laki. Pagkabalibad pa ka si Biggs. Bisag tingalig, usa kabutan ang itong tawanan kung unahan na. Mapaluwayan, oy. Ulag ti Mamila. Bisan daytime. Kini-vibrate yun akong cellphone ditong tapita. Mao ba? O kung mauna, dako na kaayo og posibilidad nga makuha nimo ang link, Justin. Unyang gabi, Mamila. Dalhon na to ang atong mga gustong itong dalhon sa atong panahon na. Aron, kung naala dyan ang link, okay kayo pagbalik itong dito. Natay mga da. Oo, Justin. Ato ng pangandaman. Maayo! Vera! Maayo! Si Mama. Ato sa ko sa gawas, Mamila. Sige. Basta ayaw lang pagpalayo, ha? Ato lang isira ang pultahan, ha, kay di ko gusto gud nga may makadungog na to. Labi na si Migs. Hinayon lang sab na to nga tong tingog. Sige. Bahin sa unsa man di ay ang atong istoryahan. Bahin sa imong sangay. Bahin kang V? Ngano? Naunsa si V? Ngano man di ay si V? Unsa may problema? Ay, pasensya na kaayo, ha. Una sa tanan, dili ka magidunta ang ngay iapil ini, pero ayun sa una, huwag magod ko'y laing kasultihan. Pasensya gyud kaayo. Tingalig makaingon ka hinuon nga, human ka na mo papahawaa sa amo. Ay niya, nanghasol ko nimo. Ay, wanay kaso, oy. Unsa man di ay ang bahin ni V, ha? Unsay problema? Ay, naglibog manggod ko unsaon pagsugod. Ug, ay mauwaw unta gyud ko musulti nimo ini, pero ay ambot ba? Mura magyud og may mutok-mud na ko nga ikaw ray akong kasaligan ini. Bahin sa unsa man na? Ay, ang imong sangay, nahigugma na. Ay, nasol gid kaayo, Bis Pancho. Di naman mabangbang si Bioy. Kuya Wanmig, mauna o niya'y mangulitaw. Na, matamparusan gid sa amahan. Dili man sa pagpanghilabot, ha? Pero,
Istoryahe lang gid tingali una ninyo maayo. Kanang tinaro nga pagkaistorya ba? Kay kung inyo man kong dapatan, tingali unyag musamot og ka-wild. Maubitaw na akong gisulti ni Pancho. Pero nahibaw kay ning mga amahan. Sige lang. Kung magkita migbalik, ako lang sabon yung istoryahan. Basin pa di ag maminaw. Sige, basin patuod. Salamat daan ha. Dili lang tatapita o, dili ba? Dali lang tingali. Lapas na diha. Bisag gamay. Wa ko magdahom nga musulti si mama nako adto. Dili siya ingon anak kadali mo salig og tao. Labi na kon bahin na sa mga personal nga problema o problema sa pamilya. Pero miadto gid siya nako. Misumbong siya nako bahin kang Vi. Bisan kamay. Wa sad gyud ko magdahom nga do na ba di ay ko'y kapasidad ka mo rebelde nga mag-wild. Ako dili magpabangbang sa akong gibati kang Miguel. Wa mo gyud ko mahinumdum nga nag-iningon ana ko sa oda. Pero lagi, nakat-on ko sa pagmahal kang Miguel. Hingkod naman ko. Kapin 30 naman ko. Mina, nawagtang man ang mga stars. Didag ko magkalit. Salamat, Lord. Mamila? Jesus Maria Josep! Nagkuratan man yung mamila, Justin. Ayaw siya katawi, Migs. Sorry. Magdali tagpauli. Kay tingaling maabtan tas uwan. Tana mo! Kalagot. Uwan pa dyan. Nganong ni uwan mo na eh? Naunsa man ko. Mura magnalipay ko nga ni uwan. Nalipay ko nga malangan ang posibilidad nga makabalik nami sa among panahon. Mila, pag-pray og maayo, Bing, di na muuwan yung kugma. Pag-pray, ha? Mag-pray ko. Ikaw sabha, pag-pray sabha. Nag-pray na bitaw ko. Bayang maminaw si Lord na to, uy. May maminaw siya. Sige. Katuog na. Kay naay reason si God nga nung iyang gipauhan karon. Unsa may reason ni God? Kay bagot siya nga. Nag-need ta sa mga stars. Justin ha. Dili magbuot ni God, ha? Mamila, wa man ko nagbuot. Nangutana raman ko. Tingali. Hapit na mga matay ang ubang mga tanong. Maong iyang gipauhan. Pwede raman niya bubuhan ng tubig ang mga tanong, God. Ang mga fields ang akong gipasabot, Justin. Daghan kayong mga fields nga way irrigation system. Mao nga magsalig lang sila sa uwan. Okay. Nakasabot na ka? Yes, Mamila. Katog na ha. Okay. Good night, Mamila. Good night, Justin. Lord, mahimong husto ang akong gipasabot ni Justin nga nung imong gipauhan karon. Pero mahimo sab nga imo ning tubag sa akong giampo sa hilom. Nga dili lang una unta mi makabalik sa among panahon karong higayon na. Thank you, Lord. Kasi doon na ipapilog. Papalit sa gawas, kay gawas ko. Ako na gawas pa. Unsa din mo paliton? Ako na gawas, puyo niya. Pagawas sa ko pa, uy. Wala ko kuy gawas-gawas wakad pagbakasyon. Usak si Mana pala gani. Kadugay na nang usa ka semana pa, Ako na gawas. Di bitaw ko magstambay sa gawas pa. Mupauli bitaw ko dayon. Pagpuyo! Sige na Pagpuyo! Grabiha, gid, uy. May pagmamatay na lang ko. Pila! Naunsa man ko. Kakusog man sa akong kulba. Ngano man Justin, taga-ira ko kog tubig dong. Okay, Mamila. Lain na gid sa akong gibati, uy. Naunsa man ko. Nganong gikulbaan man kog maayo. May nahitabo ka sa amo. May nahitabo ka kang Miguel sa among panahon. Ay, Diyos ko. Kung unsa may ipasabot ining kusog kayo na kong kulba. Maluoy intawon ka. Ayaw lang intawon itugot ka may daotang mahitabo sa akong mga minahal sa kinabuhi. Mamila! Mamila! Ang tubig! Thank you. Thank you, Apo.
Nagkupot na yung mga tao sa gawas namin niya. Nga naman ka, ha? Dali, magsusita. Dong! Dong, ano di ay? Nga nung nagubot man? Ang anak ni Noy Pancho ng Luisa lang. Naglaslas sa pulso. Unsa? Unsa ang las-las namin niya? Oh my God! Oh my God! Ano di Mamila? Nagkurog-kurog lagi ka. Justin, dali, manggawas Ano na. Ang kantado, asa man to kay ato ning ilak ang bahay. Asa di ka? Nasa di ay ka? Oo, kasabot namin niya. Si V, nag-suicide. Tuwa na sila Mamila. Tuwa na takaabot. Diyos ko, asa maghato silang ospitala mo ato? Muapas unta ta. Pangutaan na nila Mamila oh. Basing kay bao sila. Okay. Day, abi, kay ba ka sa tong ospitala na doon si V? Mamila, di pa suod lagi ko. Wa pa may pandemic ining panahon na, Justin. Gawas pa, dili ka mailhan nga bata tungod sa imong gidakon. Okay, lingawan ako'y. Be serious, ha? Hinumdumi nga nag-suicide ko. Si V. Nganong manguri man ka, Mamila? Wamang ka mamatay. Nakalimot ka nga si V, ikaw? O ikaw si V? Pero... Natiguang good ka. Naagod ka, oo, naaga. So, wajud ka mamatay in the past. Uy. Anak! Si Mama. Dali, muduol ka nila, Mamila. Pancho, gatong anak. Gatong anak. Ako isa. Kung may nautang may tabo sa itong anak, ako kinumasunod ini. Pancho! Pero, isibi. Naglaslas sa iyang pulso. Diyos ko. Ayaw lang kayo mapalabi sa inyong gibate, ha? Ako ning sa. Uwa pala lang ko sa palabi iyong higpit. Niliunta na yung may tabo. Diyos ko. Diyos ko. Kung may nautang may tabo sa kong anak, ako ang angay masunod. Ako! Hindi man siya mamatay. Anis! Vera, tinuod bang isulti ni Justin? Why daw tang may tabok kang V? Ha? Suti sila, Mamila. Tinuod ang gisulti ni Justin. Why daw tang mahitabo ni V, maong ayaw mo palabig kagool. Salamat sa Diyos. Siguro alang ha, nga tinuod ang iyong gisulti. Nga, wala mi ninyo pala ubas, so why kasiguruan? Promise lagi, Kuya Pancho. Dili siya mamatay. Sir, ma'am. Doktor, kumusta na mo anak? Kumusta? Kumusta siya, Dok? Luwas na yung anak. V, anak. Ayaw na yung taon tong usma, ha? Ayaw na yung taon tong usma. Maluoy ka na mo ni Papa ni mo, na. Ayaw na yung taon tong usma. Naibaw ko. Dako kagkayubos na ko. Pero nak, gusto natin kang protektahan. Pero kung maumagirkahan na imong kalipay, di na ko magbuoti mo. Basta mag-amping na yung taon kasi mong kaugalingon, ha? Malagi na atong sapot. Nakadungog ka, nak. Ingon anak ka na mo kapinangga. Mao nga ayaw na yung taon pagkunahunang dautan sa imong kaugalingon, ha ba? Kung sa'y makalipay ni mo, suportahan na mo. Ingon anak ka na mo kapinangga. Ayaw na kagol, ha? Niyaris mama ni mo. Ni Army. Di lang tamusod, Mamila. Dili lang una. Igo na nga nahibaw na ta nga okay na siya. Okay. Nang Bira. Si B. Okay na siya. Ay, salamat sa Diyos. Mids, pwede dili lang una ka magpakita niya karon. Oh,
Muhangyo lang ko. Pero, Manggawas ta din Mangita tag lugar nga magkasulti tag maayo. Tana, nakasabot ka sa akong punto, Mix. Nakakuha ra ka. oh, Salamat. ang tinuodang, sulti lang ko mo ba? Unsa man na. Pwede rin ka musulti ni Mamila. Don't mind me. Sa man ko. Ha? Dili unsa nga saha, pero doon na naman kukuy giplano. Unsa man nga plano? Nga oras nga makabalik na mo sa inyong panahon. Buhato na nako ang tanan. Maako lang si B. Bahalag minor pa siya. Aron na mahimo sila sinoy Panso. Gawas nga ikasal lang mi. Pero karon sinahitabo. Ako nasuta. Nga dili gyud ay ko makatugot nga may daw tang mahitabo niya. Nga dili gyud ay ko makahimo og butang nga makaguba niya. Mao nga nagkahukom ko. Nakahukom nga unsa? Kamukuyo ko ninyo sa inyong pagbalik sa inyong panahon. Unsa? Wow! Joya! Sige! Sige, kuyog na mo! Magkita niyo mo sa imong old version! Wow! Joya! Sigurado ka? Oh, sigurado ko. Aron sigurado nga magalikay ko niya hangtod maabot ang panahon nga angay na miss usag-usa. Mix! Oh, Mahimong magkisulti. mahimo kayo no eh. Dali. Dayon, pasensya na nga. Nagkatag na ning amo ha. Tuam gud sa ball si mama. Namista. Sunod adlaw pa itong pauli. Uy, kaso. Okay ra. Nagkagawas naman ka si V. Walay ko magkaduaw na sa ospital na eh. Kumusta naman siya na eh? Okay ra siya? Okay ra. Way problema. Pero mahimo ba o himo siyang duaon sa bahay? Ha? Kumusta lang god? Pasin pag magkapalipay niya. Naibaho ka na ang imong amiga nga wala may barkada din sa atong lugar. Karo mag-isuod anak. Sige na, muduaw ko niya. Diwaso lang una anak ko niya akong gitrabaho. Matundahin ko sa inyo. Salamat. Pero muhangyo lang ko ha, Migs. Ha? Pagsaba niya nga gianhiti ka. Okay na eh, wala problema. Salamat na eh. Bisag way gisulti si Migs nako. Pero akong nakita sa iyang mga mata nga may pagbati sa siya sa atong anak. Mao ba? Sigurado ka, Pancho? Lalaki ko, Luisa. Kausang tanaw, mabasahan na dayon. Pero... bata pa man taon kaayo si V. Uy, di pa man naangay mo sodan ng relasyon. Sige lang. Magisulti ko balik ni Migs. Lalaki sa lalaki. Basta kay magisulti na ko niya. Ayo! Na siya eh. Si Migs na ba? Ay, kinuog ko. Si Migs. Pero pag hinayin taon diha. Migs! Abi, ayaw pa das gibati na. Kalma lang. Musudra lagi na si Migs. Sorry, Ma. Sorry. Kalma lang. Kung nagablihan si Migs, ha? Kalma lang yun. Kaya bitaw ka? Nga naman, mura kog buang. Sa mga ko eh. Nagkurog man ka. Bugnawas mong kamot eh. Ang, nalipay man kayo ko. Dili masabta na nga akong kalipay. Corny kayo ko, no? Nalipay masad ko. Labi na nga, okay na ka. Ay natugos ba ha? Promise na ko. Bisan ano siya problema ang moabot, ayaw gud anang hikog-hikog. Di man malipay ang Ginoo na. Promise gud ha.
Di, nagid mo usab, ha? Lagi. Promise. Bahala ko siya problema nga maabot, ha? Lagi. Promise. Pero, tumana sa to imong promise, ha? Asa to? Nga bisag dili pa kita. Kay dili pa gyud ka pwede. Dili ka pwede nga manguyab og lain. Oh, sure. Ako lang tumanon. Promise. Na ako'y pangutana. Asa man na? Mudayon gyud ka, Clarka? Oo. Pwede dili na lang ka mudayog, Clarka? B. Ayaw lang ko, Clarka, kut. Naarabitaw kay trabaho din eh. Pilar man tayo sweldo din niyo, eh. Mingaon man ko ni mo, Pi. Sige lang, Kod. Parehas bitaon niya ta. Pero, sakripisyo lang. Kaya para manas itong kaugmaon. Kaya lang ko gilak. Di ba sad bitaw kumular gadayon? Ay, oh, di ay sa. Nagunauna man ko gilak ko eh. Ay, nagilak. Di na lagi. Wa na. Ako nang gipahid ang akong luha. Pero imong sipon, wala mo pilagpahid. Kalain. Gusto ta ko ako yung pahid, anak, pero dahil mga nagtanaw. Nga naman ka. Wala yung kamay baw. Siya ko gibati ron nga. Nagatubang ta. Nga no di ay. Unsa na imong gibati. Huwag ka lang gid makatungkad. Nga no lagi. Lain imong lawas? Kahilantanon ka? Oh. Hindi man kainit. Kasi aron ko. Ha? Ang buing man ka, oy. Sige na, ato na si Arkaw. Ato na ko sa ama. Sige na ba? Ato na dayon. Ako resulta nilang mamagpapagdaon sa ka. Sige na, lakaw na. Ako lang gulat ito pagsulti aron magkalakaw na dahin ko. Kuyawan ko, di ko makapungos kong gibati para niya. Kagaksunon ang kay ko niya. Tahag ko nun. Lisura pagpugos ko galingon, eh. Lisod tinuod. Labi na sa imong bahin nga ikaw ang lalaki. Mao nga, pugot na ginahukom na magpalayo niya samtang makalikay pa ko. Mukuyog ko ninyo ni Justin. Okay. Og doyog anang imong desisyon. Nakahukom sab ko nga Noon siya? nga magpabilin ining panahon na. Magpabilin ko aron i-monitor si V. Ha? Dili madakon sila na si mama o papa ang mubantay nako. Ang akong ipasabot si V. Pero Wa kay angay kabalakan nako. Og dako kayo kog pagsalig kang Justin. Nga iya na nang ma-perfect ang bahin sa pag-time travel. sigurado ka? Kung sigurado ka na sa imong desisyon, sigurado sab ko. Musugot ka si Justin nga magpabilin ka. Ako lang siyang pasabton. Dali raman ang pasabton si Justin. Inyo lagi kong gilibak. Oo, amo kag yung gilibak. Sugdi lang siya sa pagpasabot karon. Pero musaka na lang ko. Dulapsab ko'y buhaton. Sige, Migs. Doon na mo'y istoryahan si mong mamila. Aris ako. Okay. Sood na. Og isira ng pultahan. Unsa di ay mamila? Unsa di atong istoryahan? Grabe ha sa di mo makadagha. Tarong mamila ba? Lagi. Seryoso ko, Justin. Pero di pwede. Uy, nganong dili man pwede? Masuko si tadilo na ako. Ay, maghimo kog video clip. Ako siyang pasabton. Pero kamo ni Migs, makatabang mo sa pagpasabot niya. Ayaw lang gud pagpabilin mamila. Kuyong lang gud na mo gud. Ay, Justin, dili na ko mahimong biyaan ang si V sa iyang sitwasyon karon.
Sa iyang sitwasyon karon, doong nagkinahanglan gid siyag mo guide niya. Mamila, naaman siya parents. Ako ang hinungdan nga naingon siya, ana Justin. Angay lang nga ako maoy mo settle gid ini. Pero Mamila, Makabalik ra lagi gihapon ko sa atong panahon. Inig-abot sa hustong higayon. imo lagi nang ipangsuot sa bag, Mamila. Kini. Okay na ni Justin. Okay na ni nga imong dadon unya sa imong pagbalik sa atong panahon. Oy, unsa ba? Unsa? Oy, gigakos magukuni mo hugot kaayo. Ay, naunsa man yung bataa, oy. Mamiss man di kami. Ay, mamisad di ka. Kita ko'y partner permingon. Temporary lang ning itong panaglagyo, Justin, oy. Magkauban na ta pag-usab. Ayaw na paghilak. Ayaw na, ha? Kay bisag wao na kumuuban nimo. Duha man ka dadilo ang imo niyang ikauban. Ang original nga dadilo og si Mix. Uday sa? Mauna nga ayaw gyud kaguol. Unsa kay reaksyon ni Dadilo no inig kakita niya siyang younger self, Mamila no? I-video gyud unya na ha. Aron akong makita inigbalik unya nako dito pohon. Sure, Mamila. Ako yun ang i-video yun. Maayo! Mix! Maayo! Lo, si V. Kadiyot, Justin. V? Hay ate! Naa si Mix sa ila? Wa may matubag. Ay, trabaho man si Mix. Ay hala, abi na kong Sabado karon. Ugma pa man di ay. Iyang mama? Naa? Nilarga na sa diyang mama. Tuwa sa Dumaguete. Aw, wadi tao sa ila. Sige, mubalik lang unya ko. Ako lang unyang paadtoon si Meg sa inyo kung muabot na siya, ha? Ako na lang mo anhite. Si Migs ang angay mo adto sa inyo. Kay siya man ang lalaki. Oh. Inig-abot niya, paadtoon ako sa inyo, ha? Sige te, salamat. Aris ako. Ay, siya'y mamisita. Ay, Diyos ko. Dili ko makatuo nga makabuhat ko sa ingon. Dili man ko ingon ana sa una. Ang akong nakita nga V karon, lahi gid kaayo sa akong nahinumduman nga ako. Lahi ra gyud. Nakurat gid kaayo ko. As in kurat gyud. Doon na pagday kayo madiskubre sa imong kagalingon. Nagyod tingali ka, anak. Wa ka lang may baho kayo sa imong giingon. Wa pa magkamainlab na ko atong mga panahon na. Tingali, kung kini mga panghitabo karon, maugid ang imong naagian, mausigod tingali ni nahitabo ni mo. Ambot lang ka ha. Basta kay nashock lang jud ko. Grabe yun ang akong pagka-shock. Atuan na di ito. Nagpaabot na to nimo karon kay ako man tong giingnan nga paadto unti ka inig-abot nimo. Di lang kumadto. Ha? Mulikay na lagi ko. Gawas pa. Musetro ka to sa site. Site? Dito dapit ba dool sa budiga? Uy, hapon pa man. Mao gani. Adton tadaan dito. Aron iningit-kit gyud. Ready na ta. Adto na ta. Uy, ready naman lagi ka. Mura man og nagsabot daan. Nagsabot na bidaan ganina. Dahil nakulakaw pa dong trabaho. Mao ba? Hala? Oo niya, atong panihapon. Naray mga karinderya dito dool. Tala katingalig. Muanhin sa niya si B. Tanada yun, Mamila. Magdali ta. Ayaw baglangay. Tanada yun. Ay, naunsa man ko. Gipangulbaan naman sa kukusog. Akong lay taos kandado na, B. Naunsa man ka, Mamila. Nagkurog man ka. Oo man na gyud. Nataod na. Tanada yun. Wa man lagi ka magbitbit sa bag. Nabiyaan sa sud. Haskang. Ako na abli, B. Asang yawi nang. Di ara, Dali Kay mo na to si V.
Wa palagi yun si Mix. Siya ro pa siya maupot. May ipaabot ka? Opa. Ingon man si Ate Vera nga muanay ko na si Mix inigabot kay trabaho. Nagkita man mi kanina. Mau ba? Paabutan lang. Pa, pwede mo adto ko? Sa ila naman ni Ate Vera. Di ba kumusaka sa ilang Mix? Sige. Pero adto na silang Vira, ha? Salamat pa. Adto na ko. Kinuo ko. Tusar may akong anak tao, Roy. Luisa, sundi ito yung mga anak, be. Adto ko rin silang Vira. Nang lakaw silang Ate Vera. Na may kandato ilang pultahan. Si Mix ka. Niabot na ba ka? Bahala na. Musaka lang yun ko. Wa ba yung mama da kay nilarka. Siyara sa ila. Pero bahala na. Bahala na lang yun. Musaka lang yun ko. Mix? Mix! Maayo! May kandato sa pangpultahan. Kinuo ko. Sayod ka yun nga. Wa ko makauyon sa mga lihong karus sa among anak. Pero mahadok sab ko nga. Mawha siya mo. Kung ako siyang supakon siyang gusto. Bahong. Tapagin ang taon, Miss Luisa, nga magkalimao lang ang among pagiyan niya, Diyos ko. Pa! Asa ka? Asa masag ka? Nanglakaw man sila sa Tibera. Wa may tao. Wa pa man saan maabot si Mix kay sirado man ila. Watan lang lagi nga maato siya sa ato. Kailang biya ka ni Mix, ha? Mutuman bilang saad. Sige na, anak. Ulit lang dito. Tabangin ito sa mama ni mo sa iyang trabaho. Opa. Ay, salamat, Ginoo. Naibaw ko nga. Ikaw rin nagpahiluna sa tanan. Salamat, Ginoo. Kining lugar, sakto gid kay dili agianan sa mga sakinan. Pero dako ang hawan. Wasad kay taong mga gid ni. Mao man ang butika no. Mao na. Kung mo luwak ta ng koral, mao na gid na. Ha? Unsay mo luwak? Ay, mulayat ba? Sige, mulayat ta. Uy, delikado lagi in taon, Justin. Nagsabot na baya tabahin ini, ha? Kalma lang ko, Justin. Maniid lang muna ta, hangtod nga mungit-ngit na. Oo niya, ang atong panihapon. Ayaw niya lang na. Nagdaman sa kong panagang sa gutom. Siopaw? Puro siupaw suod niya akong bag. Gawas kong pitaka. Igutom na di kami na. Uwa pa man hinuon. Narasay mga karinderya diya sa unahan kung gusto kita mo kaon o klaro. Sige. May mga kaon o. Pwede na nato lingkuran samtang magpaabot ang mungit-ngit. Dali, Justin. Ato ipahimutang ang mga kaon. Okay. Ay, nanong gikulbaan makugmayo. Lahi gid kaayo ang akong gibati ron. Ngano man ka, ha? Mahitabo na karon ang tugay na namong gipangandoy nga makakonect pag-usab sa among panahon ni Justin. Sigurado ka sa mong desisyon nga magpabilin? Nakurog man ko. Sigurado bagit ko. Pero kung dili ko magpabilin, unsa man kahay mahitabo na ako. I mean, Nivi. Unsa man ka? Si Migs, naghilak. Naunsa man ka? Nagkalit na magaghilak. Migs! Nagkalit na siya hilak, mamilo. Mga tao ang bagod niyo niya. Nagkalit siya hilak. Migs! Walang ko makasabot sa kong gibati. Kalit kong gimingaw lang ni mama o Nibi. Kusog sa kaya nga kung kuba. Huwag ko kasabot. Karoon na bang yun ang tingali ni may tabo? Angon sa di ay. Hala! Kusog kag may bisang cellphone ay! Pero hayag pa man. Mamila!
Limit akong cellphone! Tanawan ninyo. Naihayag nga ni gawas ang cellphone. Yes! Mauna ni Mamila! Mauna ni! Mix, gunit kang Justin! Gunit! Kunit sa Mamila! Kuyog lang na mo! Padayon mo, Justin! Mix! Ah!